everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni hapustang sugilanon ang laylay ni Mila. Tinuod gini ay. Tinuod gini ay. Mga wamoy kaluoy. Inyong kipatay ang akong kasama. Magbayad mo gini inyong kibuhat. Magbayad mo! Unsay mong buhaton, Pilipi? Unsay mong buhaton nga mas makapakurog pa sa kaunuran mo? Sa kahadlok! Sa paghamok sa imong asawa! Unsa? Unsay mong ingon? Gihamok mo? Oo! Sukat niya itong gabi una. Wa na may papahuaya ni Daymila. Kanunay na miniyang gisunod-sunuran. Bisan asa may paingon. Bisay unsa kay buhaton na mo. Naasya! Bisan unsa ba? Siya ang hinungdan na nahitabo na mo karon. Ang imong asawa, si Mila. Gihamok mo? Gihamok mo? Angay lang tungod kay mga hayop mo! Angay lang nga dili mo niya papahuayon. Angay lang nga mong hamukon kay mga kriminal mo! Wa mo'y mga kaluoy. Ipatay ang akong buutang asawa. Mga salbahis mo! Hinaot pa unta! Nga bisan sa laing kalibutan, dili mo niya papahuayon, no Yosting! Panghimaraw to, dong. Ayaw to, no. Matinood niya. Tiguang na baya ko. Masig diliw niya ko makapahuay. Dong! Mas hindi ko makapahuay. Matinood niya, bisag patay na kung di ko makapahuay. Bakuya ang imong gisulti, dong! Bakuya, dong! May balik ka dong, Pilipi. Salamat! Salamat! Dong? Dong? Dong, Pilipi? Dong, pasaylo ako dong sa pagtago sa maong sikreto. Nahadlok lang ko dong sa mahimong sangputan. Nahadlok ko nga mapagan. Pero pagan man ay ihapon ko. Kay apil mangkus, wa papahuhaya ni Mila. Hinaot pa unta nga makapahuhay na kung ikan siyang paghamok na ko dong. Karon nga misulti na ko ni Mustinoon. Nabahala lang ni. Puslan man nga butar ako. Manabla na lang yun ko. Wa naman sab ko'y pamilya nga. Muling na ko. Unya pa yun. Ibiyaan naman sab ko ni Masing din eh. Bahala lang ni. Bahala lang ni kung nasa kutob. Asa ko kutob. Bahala na lang. Ilan bitaw ni. Dong, wala kayo tingog-tingog. May bati ka nagkaluoy na ko, dong. Nakahinuplog ka. Ya, wag ko isa. Kay gibuy-buy ra ko sa pamilya nila ni Senyorito Stanley, dong. Kakabog na ako ni Bugpahan nga mihikap sa akong aping dong. Gikan kang nagkuputog ayos, ha? Dong? Kalaw sa imong panghupaw mo na ilawang siyuta. Pero nakasabot ko sa imong gibating kaguol, dong. Pilipi? Pilipi, usa ka nang imong gibuhat. Nganong gisud mo sa ako no sa manidong gisud ba mo sa akong ang duha nimo katudlo dong. Pilipi. Dili ikaw sa Pilipi. Dili ikaw sa Pilipi. Mila, ha? Ayaw, ha? Ganun, Anong ginat yung akong baba? Yakin na yung gising akong baba.
Lola, Tanawa ko noon sa nimong kahimtang karon, Stanley. Hain na ang kanhin nimong hambog. Gikaw na bas panahon? O parehas ni Noy Usting, hinay-hinay ka na usab nga gipatay sa imong konsensya? Lola, Kumusta ka na, Senyorito Stanley? Felipe, ikaw? Nganong niya ka? Hain si Lola. Hain ang akong Lola. Hangtod karon. Nagsalig ka lang gyapon sa imong apuhan. Nabuhi ka ilawom sa pako sa imong apuhan. Unsay mong tuyo, gawas. Wa kung magkinahanglan nimo. Taas ka lang gyapon, Manolti. Bisan pa man sa imong kahimtang karon. Kriminal ka. Dili ko kriminal. Dili ko kriminal. Bakakon! Kipatay o ginugos ni mo ang akong asawa. No. Dili na tinuod. Wa kay ebidensya. Way makasaksi nga gibuhat ko kana. Magbayad ka sa imong kibuhat sa akong asawa. Magbayad ka. Usa ka pagbutang-butang ang imong kisulti. Wa kay kamatuoran nga gibuhat og kadto sa imong asawa. Busa. Pahawa na gikan ini. Gawas! Mahimo ko kayong putlon ang imong kininhawa karon dahil dinhining mga ospital, Senyorito Stanley. Kinabuhi ang imong giutang gikan ako. Pusa kinabuhi usab ang mamahimo mong bayan. No. Buhi ang akong liog. Buhi ko. Lola! Ah! Animal ka. Kuha mo pa na. Magbayad mong mahal sa inyong gibuhat ni Mila. Apan dili ka buling-bulingan ang ako mga kamot sa sama nimo. Siguradoon ko lang nga madugdag ka sa prisuhan. Dili ka na mahitabo. Makalikawas paghapon ko gikan ini. Paniguro ko ka na. Lola will fix everything. Pero, na si Lola. Nganong magyapon siya hangtod karon. Nurse! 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 Luckily, nadali ka doon yan, Nympha. Kay kunwa pa, haya na dayunan ka na karon. Gusto kong masayod. Konsekensa sa imong mga staff ang naghatod nako dito sa morgue. Uway bisan usa nga makasulti doon yan, Nympha. Tungod kay kibutang ka namo sa usa ka pribadong lawak. Wa sabi masayod kung nganong naabot ka ditong dapita. Kun mao, ipalayo na ko gikan din ni Doktora Lim. Karon dayon, gusto kong magkagawas na gikan ning maong ospital ug mabalhin na sa laing ospital ang akong apo. I'm afraid. No! Buhata ka na! I want no more delays. Gusto kong malayo na gikan din ang akong apo. ASAP! Pero, senyora, Dili mo makapatransfer niya sa laing ospital? Fine then! Mupirma ko og waiver. Ipagawas ko ning inyong ospital ang akong apo. Do it now, Dr. Halim. Now, ipahatod na ko sa nurse dito sa lawak sa akong apo. Gusto ko nang ikauban ang akong apo. senyora, sa kahimtang sa imong apo, maglisod kita nga ipagawas siya gikan din sa ospital. Not unless i-transfer siya sa laing ospital. Then why not do it? We tried. May kontak namin sa syudad. Gisaara namin nimo ni Ana. Unsay nahitabo ha, Dr. Halim? I don't know. Kalit lang sila nga may kanselar. And
That was unusual. Apan wa mi mahimo. Aduna. Pero wa ninyo buhata ang tanan. Nalimot ka nga ako ang pinakadato nga donor ning mong ospital? And yet, you are treating us like the ordinary patients. Senyora, From now on, gibugto ko na ang atong koneksyon, Dr. Lim. I want to be in my apos room now. Ipatod ako dito sa nurse. O gusto ko nga magsunod ang among clearance aron makabiya nami gikan din eh. Lula, Apo ko, I'm so happy to see you. sabi ko, imo na kong gibiyaan. Mahimo ko ba ka na, Nimo? Apo, don't worry. Everything is going to be okay now. Mamiya na kita gikan ning ospitala. Karon na, Apo. You will be safe by then, Stanley. Ipalayo ko na ikaw gikan din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!